matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 29, nimbuhan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa tumabalita, linya sa tubig nga na-airlock, get troubleshoot. Personnel sa SIMO RCP Task Force Bantay Dagat gipailalom sa pre-screening sa drug test. Boss sa Gaisano Mall, Robinsons Mall, Iligan magsira sa sayo nga bahin sa Enero 30 ug 31. Senador Bongo mitabang sa mga nasunugan sa Saray, mapasalamaton sa LGU. Sa kauluhan, kumilik pangandoy nga sayong makamugna og tin-aw nga anti-political dynasty law ang Kongreso. Medical accommodations alang kang former President Rodrigo Duterte gitugutan sa ICC. Higanting barko sa China subling nasigpatan sa West Philippine Sea. Pagtanom og bulak alang sa mga buyog natahong hinungdan usab sa pagkatag sa virus. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Nigeria gisalikway ang kamaturan mahitungod sa nahitabong kidnapping sa usa ka gatos ka mga kasimbahanan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, kamulo nga gitroubleshoot sa Iligan City Water Works System ang mga linya sa tubig sa Barangay Tipanoy ug Ubaldo Laya. Pagpasabot nila nga adunay kahinay ngadto sa pagkawagtang sa serbisyo sa tubig nining mga dapita tungod sa airlock o pagkatrap sa hangin sulod sa tubo niadtong giayo ang milik nga tubo sa Barangay Suarez. Gihangyo sa ICWS ang pagsabot sa mga konsumante o gipasalig nga ila ang paningkamutan nga mabalik ang normal nga aga sa tubig sa labing dali nga panahon. Subay sa Drug-Free Workplace Initiative sa LGU Iligan, gipaygayon ang pre-screening drug testing sa mga sakop sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council ikadak ngadto sa personnel gikan sa Task Force Bantay Dagat ug sa SIMO Refractories Corporation of the Philippines RCP Impounding Facility sa Barangay Dalipuga. Alayon kini sa Drug-Free Workplace nga palisya sa LGU Iligan. Gihimo kini kauban ang Philippine Drug Enforcement Agency. Tinguha nini nga may mintinar ang integridad o seguridad sulod sa mga opisina sa kagamhanang lokal sa Iligan. Gikalipay ni Nathaniel Magsayo, officer in charge sa SIMO RCP Impounding Facility, nga usa ka 2% sa ilang personnel negative sa gihimong drug testing. Nagpasabot kini nga mituman ang ilang opisina nga mahimong drug-free workplace alayon sa gimando ni Mayor Frederick Siao. May pahibalo ang City Treasurer's Office nga ang Business One-Stop Shop sa Gaisano Mall, Iligan o Robinsons Mall, Iligan magsira og sayo sa alas 5 sa hapon karong Enero 30 ug 31 hangyo sa CTO sa mga mag-renew og magkuha og permit nga moadto sa buntag og kompletuhan daan ang mga forms alang sa dali nga proseso sugod sa Pebrero 2 sa 2026 ang tanang mga aplikasyon og renewal business permit dad-o na
sa Iligan City Hall Main Building, Buhanginan Hills. Kini aron mapahimutang ang tanang serbisyo sa usa ka lugar alang sa mas epesyente nga serbisyo. Gipaabot ni Senador Christopher Bongo ang mga hinabang sama sa water containers o relief goods nga naglakip sa mga dilata, noodles o bugas sa mga nasunugan sa Barangay Saray. Aduna usab siya ay financial assistance sa mga biktima. Mapasalamaton si Go sa kagamanang lokal sa Barangay Council sa Saray sa pag-assist sa iya ang opisina aron mamahimong sayon ang pagapod-apod sa mga hinabang alang sa mga nasunugan. Gibutyag ni Evelyn Madrio, head sa City Social Welfare and Development sa SWD, nga adunay 102 ka mga pamilya nga biktima sa sunog base sa gihimong evaluation sa mga sakop sa CSWD. Ang maong datos ang gihimong basihanan sa mga muhatag og tabang sa mga nasunugan. Balita sa kauluhan, gihatagan og katinawan ni Comelec Chairman George Erwin Garcia sa pagtuki sa Kamara kabahin sa Anti-Political Dynasty Bill nga kinahanglang tataw siguro og sayon nga ipatuman kung kini hingpit na nga mamahimong balaod. Malaumon usab si Garcia nga sayo kini nga maumol aron makasakat nga nagsingabot nga eleksyon. Sumala pa sa iya ang pamahayag, dili angay hatagan og sobrang kagawasan ang Comelec sa interpretasyon aron malikayan ang kalibog og dili patas nga pagpatuman. Giklaro ni Garcia nga kung dili gilayon mapalabang ang balaodon, maapektuhan ang pagpangandam alang sa 2028 nga eleksyon. Gipaklaro sa opisyal nga adunay nahibili na lamang nga usa ka tuig ug 6 ka bulan sa dili pa ang filing sa certificates of candidacy. Busa kritikal ang oras alang sa voter education og implementasyon. Gilakbitan usab niya ang posibleng conflict sa penalty sama sa disqualification o cancellation of candidacy. Dugang pa niya nga mamahimong adunay loopholes kung dili mahapsay ang pagkamugna sa balaodon. Sa kinatibukan, nanawagan si Garcia nga himong tin-aw og siguro ang anti-political dynasty law aron masiguro ang patas nga piniliay og malikayan ang problema sa umaabot nga eleksyon. Gimando sa mga maghuhukom sa International Criminal Court ang espesyal nga medical accommodation alang kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa 4 ka adlaw nga confirmation of charges hearing sa Pebrero 23, 24, 26 ug 27, 2026. Sumala pas kamanduan sa pre-trial chamber 1, limitahan sa 3 ka oras kada adlaw ang pagdungog ug adunay oras-oras nga pahulay aron malikayan ang pisikal nga kaluya sa kanhi Presidente base sa rekomendasyon sa mga doktor sa ICC Detention Center. Gihatagan og katinawan sa mga maghuhukom ang prinsipyo sa katarungan o pata sa kada bahin. Busa mas taas nga oras ang igahin sa depensa. Ang depensa ang paghatagan og 3 ka oras og 30 minutos nga presentasyon kumpara sa 2 ka oras ug 30 minutos alang sa prosecution. Samtang ang representante sa mga biktima ang adunay 1 ka oras ug 30 minutos. Tanang bahin ang adunay tag 30 minutos nga opening o closing statements. Idungan usab sa ICC ang tinuig nga pagdungog sa pagsusi sa detention ni Duterte sa katapusang sesyon sa Pebrero 27 kung asa magsumiti og oral arguments ang prosecution, mga biktima ug depensa. Apan sumala pa sa ICC, mahimo pang usbon ang schedule depende sa dagan sa pagdungog ug mamahimo magsugod gilayon ang sunod nga presentasyon kung adunay mahuman sa sayong bahin. Sobling nasigpatan ang higante ang China Coast Guard 5901 o ang giilang monster ship sa China sa West Philippine Sea base sa monitoring sa US Maritime Expert. Kini ang unang higayon nga nakita ang higanting barko sa China sa lugar makalabay ang halos usa ka tuig. Sumala pa kang US Maritime Expert Ray Powell, nagpahigayon pa ang China Coast Guard vessel og initiate kon intrusive patrol sa may Central Vietnam nga pinakaunang deployment sa barko sa habagatang bahin sa Hinan Island sugod niadtong Hulyo 25.
kon Hulyo 2025. Aya kini miagi sa distansang 74 kilometros haduol sa lungsod sa Itbayat sa probinsya sa Batanes niadtong Domingo. Kadyot lamang nga nagpabilin ang higanting barko sa lugar ay nibalik sa kasagpang direksyon. Niadtong Martes sa buntag nasigpatan nga halos sa pabalik na ang China Coast Guard vessel sa Hinan Island. May namduman nga katapusan na sigpatan ang monster ship sa China sa panatag o Scarborough Shoal niadtong Pebrero sa nakalabayng tuig. Sumala pa kang Powell, nagpakahilom ang barko niadtong 2025 ug posibleng nagpondo haduol sa coastline sa China. O karon sa balita sa gawas sa nasod nataho sa usa ka pagtuon nga gipagawas sa Hebrew University of Jerusalem nga ang pagtanom og bulak aron nga mudaghan pa ang mga buyog makaapekto usab sa pagkatag sa mga virus. Ang naasoy pagtuon nagpahayag nga importante ang landscape planning sulod sa usa ka kilometrong lugar aron nga dili kini makaapekto sa bee population. Ang pagkagamay sa wild bees natahong naapektuhan sa mga virus nga posibleng gidala sa mga domesticated honey bees paingon sa mga bulak. Tungod nini giawhag sa mga eksperto ang mga conservation effort groups nga pagahuna-hunaon ang ilahang itanom alang sa pagdaghan sa mga wild bees. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gilimod sa ubang opisyales sa gobyerno sa nasod sa Nigeria ang taho sa mga Kristohanong nakidnap gikan sa kapin o sa kagatos ka mga kasimbahanan sa tibuok nasod. Gidudahan sa mga opisyales nga dili kini daghan o walay kamatuoran ang tibuok nga mga Kristohanon nga namatay sa mga pagpangatake nga gihimo sa mga rebuilding grupo sa nasod. Apan sumala pa sa mga nakasaksi ang naasoy mga rebelde nagsulob og uniforme sa mga kasundaluhan og sila gihulga aron nga mosunod. Padayong nagmagahi ang ubang mga opisyales o gitawag nga pagpanghadlok lang ang kaagi sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, northeast monsoon palay makaapektar sa Luzon ug Visayas. Ang Caraga kun ang Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Mindanao, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon. Og madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan ilabi na sa panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa northeast monsoon og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 21 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosawop unya sa alas 5:54 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.